Check, yo. Salamat sa gumising sa akin mga diwang malahalimaw. Ito ang piyesang pagdiriwang pinagtagbiang pinagkabit na makinang kaya hindi natulubos pa natakot hamakin ang mga balakid lang, mga butot basura. Lahat ay naging pagkahe lang, parang naging babae lang. Sa una lang naiilang pero katagalan lumalabas pagkasalbahay ang hindi makasabay maaapakan lang. Salamat sa nagpaigib ng tubig, mga nag-abot ng lubid at suportan na masugit. Dahan-dahan lumilinaw ang daan na mapaputik. Lahat ng pundar nyo sa'kin sigurado masusulit. Minadong pasaway, handa na sumakay sa bagon. Bitbit namin ang patay na Rapolo Abrigana Dos, third battle of the night. Yo, maglaga sa tanan. Big shoutout sa Sul Kuslubuwa sa itong venue karon. Kung sa mga niyan, shoutout yung tanan, balik na tag. So good na tagbalik sa mga kwan, sa mga event karon, no? So good balik so good. Sige, saong wala, gikan talisay, make some noise for Scum! Saong anak, mabulili ko nga tibok. Saong to, gikan magikay madawi, make some noise for Scooby Coops! Shoutout sa mga arpas yata yung sa tibok niya. Malagwentos, daw si Scooby Coops, Pileon na. Yo, may nata, palyong sirado sa puntahan. Minalanda. First round 1. Scooby Coops una, let's go. Nagpahuway ko kadiyot. Nibate lang og balik kay naboard. Lakas tama na ko ron, musukol ni bisag. Hap ako nog skateboard, 1-0 na nidaan. Ilista na sa blackboard, ang mapildi ko bawal na isulti. Muraragod og N-word, karong nisod ko sa Rapolo ayaw pagkiat-kiat. 4-bar setup na kong intro na IMC nga mag-relax way pandama yung uyabay. Na achoy dagway nga mabuak kay champion ko dito sa Batangas pero low-key ra og dating. Yeah, champion ko dito sa Batangas nga iadbang na ko sa praning. At speaking of praning, basic raniyawa na kung utok ang storyaan ako'y nakamariwana na kung topic pataasay matik build ni Burj Khalifa sa tournament ni After by wala na sa lista. Kay gigabahan is gihain dalan na ni sa comfort room. Pero dili na ni kaya anon CR critical room ang nagkamagpadato, di ba? Social climber ang naandan. Gumuguchi gang pa ni mauwi ang ganahan. Samtang ang stan ni Eminem dili na mo buwian. Need na kailil pam para mo matakas ka matuuran. Maong body bag na ni sa ako, violet na ang color sa sigig punchline o gigil. Labad kaayo ni sa utok Scam, murag dako nga bill, butong-butong gikan sa Korea. Dalira ni trending, violet, Korea, trending. Kauning BTS meal, aggressive hanggang round 3, ako'y plano na mag-chill. Tang ina ka. Okay, check! Ang manaog, muragi ko sigurado. Diba ka sa? Kay mayanong rookie versus champ o veterano. Pero game, bahalag kan si Cobes. Kay bahaw ka kung ano. Boss Leo, promise sa gatos porsinto kung preparado. Ha? Pero guys, kaya sa siksikan ng chicks, may untang i-hits pero short lang ko sa budget. Pero bitaw ko joke ra. Wa ra gud tay personal ay. Wa man pud ako tuyo ako sa kumbiga matlan og tingbitay. Halos tanan batil nimo akong gi-check. Aminado ning inatay. Estudyanteng na sugar daddy agoy. Proud mamayutay. Kung si Odette wa gipiling balay, ikaw wa kay gipiling babay. Grabe way gipalabay, award-winning tingin ng buang sa pininsingay lagay. Wa ko'y gisayang nga adlaw, champ. Puspusan ng training, shooting, kada angle, puntos, kada landing. Mao ni rookie nga di ni mo mayado. Rookie pero abilidad pang veterano. Kay di ba bright ka? Ako bugo. So kailangan ko pa sumisid bago pa maging marino. Ha?
Dapat may propesyon para tawaging matalino. Edukado, sigurado kang pasok sa limitadong nagbabago na kulturang palawakan ng sintido. Ha? Patilawon taning Brian nga na ay gilokdo. Joke no, di ka kalimod sa imong apelido. Gifted ka, sigurado, Dudong Brian nga na ay 5. Wakra, ay gikumpara akong linyas imuhang pangpakrang pangfakra. Ha? Madaog o mapildi kobs, andam ko makigligis. If there's no victory, there's no peace. So, mga girls, pilian ninyo si Scooby Cubs kay dili, mo magbahay. Kung si architect iyang utin na i-wifi, iyahang mataglot sa kamagay. So, mga girls, pilian ninyo si Scooby Cubs kay dili, mo magbahay. Kung si architect iyang utin na i-wifi, iyahang murag udlot sa kamunggay. Nailagyan benepisyo. Naidaghan benepisyo, gilok murag kigwa, plus pampahaba pagid ng buhay. Time. Minaw. Nangamong uyab sa bastos na ngayog IQ. Suklan ti ka unya tan-aw na to mas taas og IQ. Nandamay uyab. Yeah, round 2 game. Yeah. Kaning duwa, murarag ML. Pero after wala ni sorry. Rene JH2 underdog murag ikaw. Naaras ubo sa doggy, Scooby doggy okay. Hilom naminaw tungod sa akong bake. Hilom speechless tungod na appreciate maong fuck lalong na bars. Bakira ni sa akong sensitive ang akong bars. Buak dili dawaton ubos ra kay ka na ako scam samot sa akong new style yeah. Di shit. Ubos ra kay ka. Fuck. Ubus ra kay ka na akong scam samot sa akong new style ya di ni pwedeng bukon murag na ay sticker na fragile sige pasikati kog maayo punit-punit dira og info after battle wanay itrapo gipunit-punit na akong tissue nya naapa kay kanta na balaod trying hard ning animal saba-saba sa iyang YouTube pero ang lyrics critical maong paminaw na ako scam kay hilom raman good at tinuod na kriminal kay hilas kaayong buang magsuko-suko sa tong balaod hilak ni ko masakpan magduko-duko mura og bayot maong 45 sa imong agtang buto ni ko mulihok pidisad na 29 kanang igbuto na ay mutuyok gun bars gun bars kanang igbuto na ay mutuyok gun bars kusil sa imong naw murag tato diri ni price tag dili ko ni undangan natud ang naong dili mabungkag sakto scam imong pangan na scam ang inahan kay paglili sa lungon wala nay naw na ilhanan motherfucker! Time! Pag-spit na dirag mga wak ni mo na line. 90 seconds, motherfucker. Time, round 2, scum! Yo, check! Round 2 na! Scooby! Pangan palang daan, dili nakasog entrance fee. Kung mubanak, quality plus na champion ni iyang kontra senior citizen katong si Running G. Rispituon taning bisita. Kay gikan rabataon nig Manila. Unsa man hangina ni daan mo diri sa pulo pistiha ka? Ay nadiri panghambog imong abilidad nga pangsarsahan ra. Ingon siya ni Ranji, sige sisid sa ilalim ng tinataguan kong sapa. Siya ko no'y pinarakan akong buaya. Well, Ranji, ang bobo mo pero di na bali paghihiganti kita. Ba't mo pa kasi pinakawalan eto sa Cebu nag-aamok na? Oops! Republic Act 9147. An act providing for the conservation and protection sa mga wildlife. So dili ti kaihawon, kundi disiplinahon, proud talisaynon bilang respeto sa DANR sa Krokolandia ti katangkalon. Porma pa lang, tansin ako daan. Ingon ani, pormahan kasagaran basta kugihan mangortas binigaan. Natuma na imong damgo, Cobs, rapolo na ka.
Pero sa this will be your last dream, Cobs, kay giorong ra ka, so sweet dreams, matubag ka. Kay di ba laom ka? Laom ka. Di na ko kinahanglan, Cobs, sa laom pamusawm. Kay round 1 pa lang na ako, men, lutaw ng creature sa ilawom. No? Lutaw ng creature sa ilawom. Kay nagkayo ang kadatagak sa kong litra. Way kapugong, Cobs, di mapredict ni sa pag-asa. Mura kog linog, mupauyog bisag asa. Timan ini, Cobs, lahi akong papel, kalamidad ko sa eksena. Sounds good, Cobs. Yeah. Real talk, real talk, real talk. Gichatan ko si mong girl yo. Ana siya yo daddy. Yeah. Ya bati na ganig na shit dili pa jud yami. Mao ngayaw og kabalaka men. Yeah. Mao ngayaw og kabalaka men. Wa ko ni patol bisag horny. Literal na iro jud ni si Scooby kisa hipon man ko allergy pero sige taga-ag chance pahapaka ko siyang bat. Tanduay ko kunya gichoke para diretso na sa bed ya akong dik gidit sa throat wa ko'y paki kong inagbad. Unya sound trip of the weekend 50 Shades of Grey ni Brad kay slant rhymes literal suwak na ko og niya muslan jud na ang match up kay di man ti kakalinya ubos kaayo na og tan-aws ka og gulingon imong uyab pusi dali ra na nya tanduway da yung lapad murag alkansiya every year bisag kinsalay mo buak murag pati dali ra na makuha kung ubos ra og lupad nya ni-stalk ko si mong YouTube para maminaw si mo ang kanta. Yeah. Real talk mo ko'y masabtan, makabuang mo nagsisisa pero nag-scroll lang dun sa bars. Basi na apo ko'y makita, naabtan na lag-upat, wala muraw diya masita kay real talk. Real talk, upat ni mo ka-track, equivalent sa usana ko kakanta. Wala pa jud kay MV, kinsabay ganahan maminaw ana. Nya sa upat ni mo ka-track, usara, bala udray na kalusot. Sa kumo, murani og 3GS cam, usaray makalusot, pistolero, pero wa ko'y pili-pili. Dato pobre di mo matter. Dili ko si Zaki scam, pero mo patay ko og squatter. Kay gidala ako sa Cebu para mo kill diri sa Rapolo. Wala na mga hitman na makontak si John Leo, silent killer ang ganahan way pusil dapat kutsilyo. Sa Batangas ra ko gikan pero di ko musarado. Let's go! Yo! Score sa Horado 5-0. Kay bawo ka kung asabo to. Siyempre diyan mo. Busleo, Tagalogers man ni Miss Jokno nga nang naaman ni Rapolo kaya sa flip cup na ni Diretso. Ay pagpakaswito. Ay gikumpara ang sarsahan ug ang Rapolo. Kay diri sa Azul Cobs pang tuslubuwa ra ng sood si mong ulo. Sood si mong ulo. O tinuod, dita pareho. Sige, na ako'y isyo. Naalang di mga tao nga wala pa makuntinto. Sila na mismo kahibalo nga ang ilang bisyo gidili sa gobyerno. Pero wa ko mo laban sa government side. Sa tinuoray lang sir, akong shout out pagali ninyo. Fuck you sa pagruin sa akong life. Ha? Fuck you yun. Oh, nya. Wa ko niyan hikob saron magpakauwaw. Diba ka? Niyan hikob saron makapahungaw. Kay sige, tinuod. Rat. Snitch. Okay, ato nang subayon ng inyuhang nadungog. Ha? Mauni istorya sa ako ang pagkahog. Murag nahug sa law nga kaut pagkahagsa kupog-kupog pagkatunog sa balita sabay nawa akong dungog. Kaya ang sitwasyong nagian Cobs mauni hagit. Kay baw ka Cobs nagagsamad akong kamot tungod sa hait. Murag gisunog akong panit sa kainit na piit na sa kwadrado ay gamit ako ang syagit. Ang nakapait kay di pagyud makita ang akong mga bago. Ako na mismo nagputol sa kumpako pagkaputol naghag na usik og niagas nga dugo kamo diha tungod ka lang siwa pa mo katimahok. Nakahilom ra ko Cobs. Aron pud taon ingnon nga wala gibugatan gikaya-kaya ra gyud nako hantod nga malusutan kuning tanang naagian may panahon ra mugaan kay mga buta, mga bungol, di kadungog, di kakita sa sitwasyon makasabot pa bakaha. Murag gasugat lagi ko anigdako kayong baha pagkalutaw kay nalumos ng mustag na malita. Nya ay na si Pangisuga time. Yeah! Walangas! Tayo ba? Rapolo Abrigan na dos. Kabilay ka tulong nga batol karong gabi una. Scam.
Scooby Cubs, yo, pagpagka na ito balik, bay. Enter tayo sa battle. At nginin ninyo, judges decision. Eta pwede na daw duha, no? Pero judges decision, 2-1. Scooby Cubs. Shout out kaya po ni Scam, shout out silang duha. Yo, best the finisher sa New Bake Rebel Dogs, Villa Dogs. Kung pipili kasi Scooby Cubs. Basihan na ako sa kung basta standard sa battle. Kung unsa si Scooby Cubs, kung unsa nakita sa unsa ko makikita sa Scooby Cubs. Yung fan, ang iboto si Scam kay mas ganahan ko siya mga material. Woy, bina mo. Ganahan ko siya mga material ni Scam. Round 1 Scam, round 3 Scam. Kay Scooby-Doo, ay Scooby, sa pangalan niya. Ay, iboto sa round 2. Kato yung kontra ni Scam na lang. Kaya time na yun. JP Arias, sama New Bake, buto na ko si round 1 para kay Scooby Cubs. Para kay Scam dahil round yung control para pinagkapakas ko si Scooby Cubs. Round 2 akong gipantay. Sa round 1 dahil tanawan ng mga katong bars nga murabing na napagya sa ulo para kay Scooby Cubs. Sa round 2, sa round 1 kay Scam, round 2 kay patas ra. Ya round 3 kay ibigay naman ko ni Scam. Ibig na siya gilaan nga message. Shoutouts. Busley, tata.